pamindwa. Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung mo ba gustuhan ay agpas pasuknutin, uray kastang di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, uag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Kwen manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busong na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. Kwen manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jak dun may pamindwa. Nagsarita man ng ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasuknutin, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no ang sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntod da di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Kwen manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ng ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnutin, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no ang sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntod na di dakan pagunsunyan. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ang makapakatay, kitabol sa putawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado abastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Babae talaga? Isap sa buleg met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isap sa buleg a lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta laket di responsable, di na amot ang babae. Isap sa buleg met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rod ita ikansyon. Ipadas ko ang nagbakasyon, iti nagapuat a poblasyon. Naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon. Kinigayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon. Dinagusnak nga inbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas tunay a lokasyon, nagtateran balay a mansyon. Agbuy-buya ag ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon. Yakon masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon. Susunga kung nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuat iti injection, nalanay berry is lumusyon. Nalipatan na daytay aksyon, daidikwan nagkumbulsyon. Binalbaliwak to'y posisyon, trinapidok nga kinumbinasyon. Kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla ag kang tansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon, taidikwan nagkontisyon. Kumadulat ta ti populasyon, tamadimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan ganayon nga giinom ti lalaki. Alawan data. Kastan, ama bartekdan, pamrayan dat agririri agsusubang. Kunada men. Lukwan, addaapan, pagpakit dat mangyawid kadakwada. Tamatam. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Lahat namin.
Tatang, nanang, madan, danaganak, ta ngamin, awan pa'y asawa, ta awan pa'y iti nagpadasa, makigas ang gasat kung kunadang nga ayan. Tatang, nanang, ay kaasyanda, isarakandak, kadinti asawa, uray, bakit, balo, wenno ba tapadasek man, iti agragsak. Malakayan, ingkay katitan, kanya kiparaman, uy arem ko, jakun mate.